Pamangkabing ayaw hilaki ang way kapuslanan matod pa ni Gina Panisan. Hi, kang Gina Panisan Hirbing ug sa inyong tanan. Happy New Year, te! Si Mingin ja lagi to pami ka ulig buhol kay naghat pami sa decision sa doktor guys sa kahit ako masungkong pangyatag diyang kuan gipasa pa na maghangkon gisin sa Viber. Gawa sa ami kay kita migbalingbing. Biling-biling. Hi guys, nilibot kami dito sa merkado. Banawa di ay. Dito din sa Pandi Manila. Diya. Kuan, nan pa tagpanin tayo. Para makanang panang. Ya, padong na pud mi uli. Kanang dako siglan. Hindi na kutbundalan mo. Kaya sudan na yun. Magkain. Isang lagi siya pa nagpasko. Ito kasi na daw, ko ka nun. Il. Grabe si Juan Messi, Madrid, dahil na pamana, pamana sa mana. Magmagistro yun. Oo, sila yun. Siya ni Nadlik yun, oh. Oo, kading mo ito ka ba? Ay, dagharag yung mga ruta. Ay, yan yung matulong kami rin. Pahalati. Kaya ko lang ang umpasa. Di ako yung umpasa lang isa. Kanak. Wala siya dala. Mana sila? Ya, serai. Latan pa yung ako. Hadal pa yung sekarang to kasusyal ba? Kanguyo ni guys. Kapag kayo nagluto ay. Labing. Kukiri ba ko na kayo? Kukiri siya, pero kamo siya luto. Sama na kayo sa YouTube.
Ay, sakay. Dito sa nanig dilaw. 10 over 10. Ah, lami. 10 over 10 mo. Uy. Lami, bitaw. Lami. 10 over 10. Ikaw ni kanin ito ngayon. Ito magsig-video. Anong gwapa? Naatas. Yung lang dahil dako dahil. Asa ba dahil? Naradi ay okay rin na. Biskot ni hawa na hinoon. Mamaya dahil ka rin? Lansan ni bang sa kulong? Lansan ni? Ananan. Ah, chocolate. Tapos ka dahil. Yummy with milk. Apa Peng? Okay. Pwede na pa negosyo. You're still upstairs. You're still upstairs. Gina. Oh my God, pilas na rin, Gina. Okay mo na ka kung dimili sa balay no? Okay mo ka kung dimili sa balay no? Pero, bayanan mo ka. Binagbayad sa display ba? Ikaway ito sa No, wait! Tuyo din, gano'n na isang konday. Gano'n siya ganang tani. Ito, no? Vlogger na ng katay. Namamanon. Dito ito, makikilig. Pagkada na. Tawa dali. Ay, bapal. Artista ni mong anak. Na. Talent ni Uyo, lamig tayo ay. Ano ko ito nga rabi sa mo. Baka masig talent ka, luto na no? Kamu sa luto-luto na? Ay! Ayan si Kwan ay kukiri ba kuno siya? Ano bitaw? Yes. Yeah. Dapat isa na na ah. Ikatunga ra kay MM. Kada sakto ra niya. Ano isa? Ingat ka din. Why? Rag mami ni Erika na guys. Ikaw ko sugay ko mo Kagames. mukaon sa alad wa jud mo mga on kami rega kalingaw kaon. Pinangaan mi sarad kapilan na kaming kaon. Wala na nagawa na na. Apa hindi pa makuna na. Pangan Apa jud ako gamay rin siya ako api. Na apa oy? si Ganda nang nagpagdawa pud kay ra kanang kamisa pud ani dang kanon na sinisa. Ang dawa po sa bata pa gani sila. Kasi pangatag na Karele ako aray. Tagaan bitong si Ariel ganiya, tagaan kulap para sa Ariel. pangatag na kinaon sa ali mo daw sana. Diyan ka ang nag-request nga pagsalad ma. Mura man da. Pagsalad ma, ano magsalad man? Ang nagbuhat mi og salad din napakyas man. Kuno na mao. Nang nasayop ba? Ano na po i-content sa vlog tomorrow. A few moments later. Hi guys, salamat sa Ginoo kay naka-pa-appointment na ko sang doktor guys so karon. Basahan na ni Jag ahong MRI. So diyan namin sa Cebu doktor. Fifth floor. Asa nga floor to? Dili. Oh, dili.
Mau deh. Oh. Hey guys, jangan bingung guys. Hati-hati apa nih? Oh, mau lagi nih. Nah sila. Uy, nakapuhang dito pareho ba? Isa na nila. Yes, good morning. Diyan sa kwan guys, hospital. Building. Hi guys, nauli na daming bingbing guys. Gikan nami sa kuan kana na ay si Bodok. Gibasa na sa doktor agahang MRI. Unsa kay mo ni ang giingon nga di na tanan pwede kananay. Sanabing? Ha? Di na ta pwede tanan sa kuan ni iburgas sa social media ni atong mga update di ay, pero naman ako basa. Agamang resulta. Amo na naman eh. Amo na naman eh guys. Anja. Nagkata ko sa resita sa doktor guys nga hangkuan. Doktor ug isent kayo panasint aga na naay. Tamo dito dito. Ano sila. Na. Ja guys, thank you din ko sa mga isuon nga nangulis Bohol. Naabot na rin sila dito si kuanda na dito si JJ ug si Rubilin. Ja kinahanglan ko no guys o tambag kita mga doktor nga di lagi kita magpalabi sa atong dibati nga stress kaya salas makadugang sa atong sakit. So yeah guys, sari-sari mga komento dari sa ang last nga vlog. Siya taha ay day ko sa mga nang wandari ng moment sa ang vlog. Hi day ko kang Noel Dominguez watching from Cebu. Hi majong mo ni mo diha. Lord Saladin. Inggit ang nagbing sa pananay kay gwapa ko mas bingbing ja. Happy New Year all. Ko ang Lord Saladin. Rosana Pintis. Hi kang Rosana Pintis. Kung walay resulta sa MRI, ibisaya ni mo kay basi na gikaingitan kasagaran na baya karon ang bitaw. Kasi kung gikaingitan may kasagaran dito na ingana ko no. Ahay di ko kang Ilina Sidron. Ay kang Ilina Sidron. Yes bang ayo pagilak kay gibuli ka kay ingkit na sa imo kay wa pa man gud ka. Happy New Year bang ug sa inyong tanan. Happy New Year te. Natubal siya. Gapa man kabing ayaw hilaki ang way kapuslanan matud pa ni Gina Panisan. Hi kang Gina Panisan. Sit hi sit ma'am ignore ang buzzer. That means nananaw na sila sa inyong vlog. Digma ang importante malipayon mo. Yes, very true. Hindi na kanyiti. Hi sister, hindi na kanyiti. Sa taot na lang po sa birthday na ako, January 18, Padilisa. Uy, 51 birthday, manghuli ka na. Hi sisi. Advance happy birthday sa January 18. Sa taot ka na ako mabalik. Manghuli ka na kakadyo di ay. So, hi Irene Cubiro. Please ka na nga ay amping ka na. Irene Cubiro.
Arlene Rolon, hi. Kang Arlene. Mercy Carillo, hi. Mazong hapon kang Mercy Carillo. Happy New Year sa inyong tanan floor. Happy New Year, God bless. Lynn 68. Ding dili ka ito murina ka ayaw tuwaan ng mga tao nga nindot kayo nga nindot kay skin or imong color kani nindot kayo imong skin color nindot bitaw yan welcome itom madilim ko sa itom kanang brown ba brown complexion. Hi kang Jamal Maruhong, hi shout out. Wala pa gani nag-vlog si Bingbing na anay ng bus, don't mind din. Thank you. Hi kang Mersan family sa Korea. Hi Sisi, kamusta mga kadiha? Correct jud ma'am, dapat dili i-public na nan especially atong mga health or financial kay daghan ng mga bad eye sako pod ganing vlog pero if kayo ko mo updates di ko kayo mo update dili details ko na siya ma-update sa akong life kay daghan ang mga dautan ng mga mata dito tinubitaw. So ang resulta sa ang imaray karon di pa na di lagi natutanan pwede ka ng kuan dyan mga so naman ko dyan mga pag-ampo mga mawa nagahanggat sa hanggang so mara na. Salamat din yung tanan. Pagkaili po ko kang Bernadita Forms mga balaw ito basahan is uputi o kasing-kasing. Thank you ma'am. Ang nagbas kang Bingbing tiguang na walay tuod inuklugi o unsa ang imong gipang buli sa bata pila pa edad ni Bingbing 13 years old bata pa na kayo. Thank you ma'am, bata pa na kayo si Bingbing ayaw padala sa Baselbing katawiran na sila basta paningkamot aron makalampos ka sa imong pagtuon. God bless you all. Thank you ma'am Bernadita Pomsma. Thank you ma'am. Paminaw ka ato Bing. Mersan family kagwapa sa imong Bing. Be strong. Mirial heart. Gwapa kayo ni mo Bing. Hi kang Irma Granada. Kagwapa ni mo Bing ang bully nimo, ang nagbully nimo maot ang naong kay nainggit dito. Inad dito. Gwapa mangud ka Bing ayaw wala hilaki ang mga basol walay lain mahimo sa kinabuhi. Hilaptanon murag baya mga walay apan sa kinabuhi. Happy New Year everyone and God bless. God bless todo. Happy New Year po nimo Ma'am Bernadita Pomsma. User. My prayers for you and your whole family for this year 2025. Abundant blessing, healing, best of health, peace and joy the whole year around. Thank you, ma'am. User rin yung kasuwat. Mga silent viewers ni. Hindi ko kang Gigi Pakibot. Hi, di ko kang Gigi Pakibot. Tama sa to ganyan. Ayaw pada sa gibuli prove to them na bisan ingon anak imong sitwasyon mahimo kang maayong ehemplo sa uban pagtarong og eskwela gwapa ka kaayo din. Thank you. Nita Kuson. Hi Nita Kuson, hayaan niyo na sila Ate Flor enjoy life. Thank you kang Nita Kuson. Pinky. Hi kang Pinky. Bulukan ni Basol oy. Minor si Bingbing may kalalagyan jud mo. Dito na sa tanang mambuli kung gusto jud ireklamo kay Bingbing minor pang preso jud mo. Tingog jud na. Jud pang bully kay pwede na namin i-mas DSWD.
Kay minor pa man na si Jan, dahil hindi pa sakitan ibuli. Pero okay raman na siya guys, nakasabot ra. Hi, hindi ko kang Madam Dolores Paho. Hi, among ko ani guys, amigo nga, butan ka azo nga. Tinan ka, dito sa Valencia. Kang Madam Dolores Paho o kang Sir Mike. Dayang bana nga Australiano nga arang kabuutan ka azo ko nang nasa apil sa vlog man isa. Kaya hilak ding katawiran na sila parang mag-ugot para kuno muungot. Isa. Ay, di ko kang Susan Balong. Kapamanggod na si Dingding Morina. Basta pag binutan lang yun kanunay. Thank you sa mga kuan. Sa mga advice. Mga advice si Dingding. Correct ang Ginoo na ibala sa mga bilatan. Ay, di ko kang Armalin Dao. Correct ang Ginoo na ibala sa mga ingat ito din na kayo inuray bahala nawala ganda yung tayo nito nandiyan di ba na ginatupatulan ng mga kontes no kanyang mga labot sa mga laningan nga kasakit tigigabaan may nga niya na isa ka na dapat ang may kangaligabahan so makain ka makain jud kada nga kanang ilang gibuhat unsa man Ginoo sila ang nakaibaw sa tanang Ginoo ra man jud mag-ibot sila istorya nga kanang ay diban parang dingding nga kanang ay deserve nga mahimong broken family niya pero sa sila guys kay wa man sila sa na broken family sila. So manangin ko nga, di tanang kanang buhi, istorya sa atong isip katao kay may makasatan, dyan sa pa, makasakit ko sa kanang bandani sa atong isip katao nga hinta pa nang ito, hinta pa nilang nilabot nindun, dyan pa ni ka naramang mga baso yun mo, kay baw ni kay di dyan na mang bas ng mga tao nga pinuod ng mga viewers, di dyan na silang kasakit na mga bas, kasagaran sa limbas na mo naras kalibot or kanang kasagaran karintira o pakibaw kaya nag-unot sa kapunot kanang ay di magod sila kadawat kanang ay kasagaran sa mga aktuasyon parinti pinugid na nabit sila kadawat na ikaw mo labaw kanila or kanang ay mas okay agi man kinabuhi tayo nila sila bisa doon sana nagpaning kamot narod sila diya tutod pinod kayo sila doon sa sinin o sa ilang batasan, sa ilang buhat, sila may grasyan kay nang hilabot lagi, dyan manakot, isa na may ka na may baton, so nakasagaran, dyan mo birani mo pa ubus, ang mga radyo, parang ito, o naralagis ka dito. So yun, makain ko nga. Di nga na may bala din yung tanan, dyan. At ang ika-update lang yung guys, kaya lagi nato pwedeng kanang na ihanda sa kahanginan o kung sa kanang po, kaya napo tayo parepasi sa itong self, sa itong kabulingan, kaya nato iparepasi ito nato yung sa doktor, kaya di nato parang pwede kanang istorya kay sa inyo na punta nga gigabaan na, mga na, gigabaan na, so magpugun ka sa itong kabulingan nga di nato kuantanan dyan pwede gani kay vlogger man lagi ta iba naman ka naman din nga dyan ana lamang i-PM ninyo gusto mangutan ang i-PM lang ko so din ang ikuan sa diri sa vloggers kay para nag-ikapon sa mga tao nga sakitan na naman ka so okay ka na ni sa doktor nabasa na nagawad na lamang ko guys sa ang bisita kasi ka na matambal siya o tapos may tuloy at tuloy ka na
Kasi naniga sa burger akan ang busita. So, manahara ng pangazon na maazon ako. Tabayin ko mismo pang maazon ako. Diya, marato. Katan salamat din sa guys. Bye-bye, Ding. Bye. Balik ang minutes.